Hello din. Ay, si Yami radyo nakitaan. Hala, kupahan na gyud anang Liam eh, oy. Unon kung nasa una pagkabata bay, pero karon sus, perti nang gwapaha. Ay, Ginoo ko. Maluyam kung makikita ko ni Liam eh, ay. Hay, unsa man ni sila magpapa? Oy, sige ra maglalis, mura mag mga bata. Nasuko man na si Papa, kay gibalibaran man Mama gabi iti. Sus, naunsa naman taon ning pamuyuan eh. Daghan man kay hugason dire. Naa man tatay anak nga mga dalaga. Imbis kay sila mo'y mo trabaho ani kay sila ang mga anak. Naunsa ako na mahinuy mulihok nga ako'y amahan. Ay, sige reklamo diha. Tinuyuan ba nato ning duha? Masuko biya kag balibaran ka ta gabi ha, nya masigag yaw-yaw dira ah. Naghugas ni ko diri no, bantay bitag balibaran ko nimo unyang gabi ha. Sus, imong anak nga lalaki ni sibat na pod. Sus, pasagday na gud na kay ulitaw man na. Sus, liwat jud sa amahan. Labi na kung smile siya. Sus, samot og kaluya. Lin, kabantay ka ng lalaki. Ganina daw ko bantay na niya ba? Sige ragtutok sa tua. Ay, si Dindin man na ti. Siga yang mata, nakakita gwapa. Ay, cute man pud siya, Lin. Sus, tanawa. Smile na pud. Patiyan na lang ko, Lord. Grabing ambak-ambak sa dugan, Lord. Eh, maglison mo tagdala ani asam tos dindin oy. Sa man tabangan ta diri kay kapoy kay magdala ning tubig nga. Hakot mo taglubi. Asam tong mga bata ato? Kalami ko siun sa buhok. Psst, hoy, dindin. Lord. Nagunsa man ka diha sige pahapa ng sangin. Dali di ba tabangi ko. Dala ning galon oh. Sa muka, gina si Papa, oy. Oh, lagi! Di, kuri dala ng doka galon. Hi, Lame. Hello din. Ay, si Yami radyo nakitaan. Ay, ako ading manghod din. Si Linlin ihay pod. Ay na lang ti. Ikaw radyo nakitaan niya. Ay, naku. Ayan tawag palabig smile kay mabuang nako. Malita po ng kauban niya, oy. Di man ta siya kung gihay. Isi. Birada ka sa kumanghod ha. Stiga kuya gini Liam ay. Pero di jud ko padala kay tinarong na niya ko ah. Ay, girl, baton to anak ti. Adarit baya ka ng mga lalaki. Sus, dili siguro tanan Lin oy. Gabutan anang dindin oh, nagabo manggani. Uli mo sa balay ka, uli. Ay, basig. Sus, nanapon ni si kuya oh, mauli ra gutomon. Tara ti, samok as Dindin si tutok sa imuha. Pastilan, balik-balikan sa gadrian Liam iha ka. Makondisyon jud ko makakita ko sa imuha. Naunsa man ka ganina ra ko nagpaabot nimo dito. Asa man tubig? Sus, naunsa man giyabo man nimo ni. Pandol kay kuno mong dugay ko nakauli.